Saan man ron sir, na dala na ba namo? Dili ko anak ako ngayon. Nami gitawagan kayo na babae. Nakita ng bayanan, kasi pangalan ng bayanan. Dili ko bayaran. Kunya kabilin siya kwartas ko, wa man. Kita kabilin siya kwarta. Anong daw na to pa kay bayaran na to. Ayaw kay basig ma-scam ka na. Sir, pwede ikaw mo open? Ano ko basig bumbala na. Digos Flower Shop, delivering happiness. Ay sir, may hapon. Bernardino Ramos. Kang naday delivery sa mga sir para medisina para sa mangga. Ha? Asagitan. Wala may kabaluti kay sa mo lang man nakapangalan. Nakabutang kay asal natin. Wala po'y care of nakabutang. Nakabutang lang is pangalan ni receiver. Bernardino Ramos, New Quezon, Haguno yung address. Napailain Bernardino diri? Wala Ramos. ako ra pero junior. Junior. Ha? Ano na kay manggahan sir? Atong mangga. Kini Ah, ko kani. na. Pero na gimintin man eh. Basig mo ang mga anak nag-order ani? Wala ko yung anak kay tulor ka mo kong anak. Saray ano na anak ko. Ay anak tulor ako mo. Basig sa lahi na ha nga wala kay anak ato. Unya, saan man ron sir? Na dala na ba namo? Dala na namo. Dili ko anak ako. Nami gitawagan kayo na babae, anak siya. Punta Diri na lang daw. Isa ka tong Kisa ng bayanan, kasi pangalan ng bayanan. isang diri na bayaran. Kunya kabilin siya kwartas ko, wa man. May kabilin siya kwarta. Si mama nakapangalan. Kunya, sipon ko na, wa ko'y kwarta. Isa rin nag-order ni sir. Di ko alam, wala ko kayo balo. Pa-deliver mo gud sa mga sir. Wala siya po, di ko ka-receive ba kay... Anong daw na to pa kay bayaran lang na to. Ayaw kay basig ma-scam ka na. Pwede man mo. Sir, pwede man mo tanawon sa. Pwede man mo i-open ang carton sir, tanawon nimo para di ka makaingon nga scam. Ma'am oh. Sila lang, tanong kung na anak ako. Apil na lang ka kay sa mga yung nakapangalan. Ha? Apil na lang og tanaw. Ang pusunod lang ko. Oh, sige tara ta. Sakripisyo o pag-antos gihala niya para lang mahiluna ka. Tanang pagsuway iyahang gikaya. Salamat amahan. Sir, pwede ikaw mo open mag-video lang ko. Wala na. Dili raman ko sa duol. Ug bumba na, apil man ko. Ikaw lang ko. Sige. Ngayon na lang kamay ko. Happy birthday, sir! Surprise kayo, sir! Main kayo ko ba? Sir, mayong hapon. Mayong hapon sa tanan. Bago may magsugod, sir, mag-ilaila kami. Kami di ay ang EMD Ghost Flower Shop. So namin diri karon sir para ihatod ni surpresa ni sender para sa imong ika-68th birthday. So kay birthday man nimo sir, kantahan ka na mo pag-usab og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay sir, happy birthday. Pag-wish usa sir tapos tayo pa ang kandila. Pangkadila ni kumaluwis. Apel tayo piyang. Ayaw gila. Ayaw pa nga Okay, happy birthday sir. So, kinsa man gid imong duda sir nga nag-surprise sa mga karon? Wala po kayo dito na. Ha? Wala jud kay hinala bisan kinsa sila ha? Surprise. So na sila message ra para sa imo ha. Huwag basahon. So ingon nila sir, happy birthday papa. Salamat sa tanang sakripisyo nimo sa amoa ug sa imuhang mga apo. Salamat sa imong pagkabuutan nga amahan. Mahal ta ka kaayo papa bisan og layo kayo ko perminsi sa inyo ni amahan. Sorry kung pasaway ko nga anak sa imuha, pero love ta ka kaayo pa. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga gitagaan kog amahan sama nimo nga masinagtanon. Bisan sa kadaghan nga palpak akong nahatag diha ninyo, pinangga gihapon ko nimo.
Salamat sa tanan, Papa. We love you so much. Unta, tagaan pakagtaas nga kinabuhi sa atong labahong makagagahom. Nagmamahal, pinangga og pinakagwapa nimong anak, nga liwat nimo. Jubilin og RG Ibana. Ako na gawis nga, ako man na hinapunta nga, daghan pa kayong adlaw nga mabot iya kinabuhi daghang birthday nga bot siyang kinabuhi o kanang ako ngayon po siya nga bisan sa iyang sakit nga gibati karon nga maulian siya. Wala po. I love you. Walay kiss diha, birthday kiss para kay sir. Sige na, lahat man yung tong gahin na. Sige na. Laban lang, bisag na aking ibati sa lawan. Alam nga, ayot na nga, bisag na ako sa layo pa. Wala mo na, wala sa akong una-una pa. Lagda ka kayo pa. Salamat tayo. Ay, gataw kayo ba? Okay. Sa imo hayo, I wish nga daghan pa nga katuigan nga maabot sa imong kinabuhi. Hinaot nga ang Ginoo magapanalangin kanunay sa imo ha. O kana lang daghan kay salamat. Okay, so doon sa may masulti nimo nga gi-surprise ka sa imong pamilya sa imong ika-60 anyos. Salamat yung boss ko nga naka-aniwat. Naglayan niyo ko rin na surprise na ko sa ila. Makapitaw nga, i-interview ko niyo mawad yung kapangay. Isugo lang ko nila sir ha. Pakingan ko na medisina. Wag ko kuhan nga magtuo nga yan ani day ang kuhan sa kong anak. Order mo sa cellphone. Kay wag ko yung mga kontak ko nga wag mo cellphone. Maura na. Okay, katulad sir. Okay, happy birthday pag-usab. So na kay 2,000. Nihangyo man sila nga, na naman daw kay 2,000. Pasayawon daw mong duhang ma'am. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalikon ang Bigos Flower Shop lang doula